Gideklarang dead on arrival ang usa ka lalaking pedestrian human nabanggaan sa na-overshoot nga pick-up pasado alas 5 sa hapon na Mayo 29, 2025 sa may Sayre Highway Purok 9 kiuntod Camp Juan Mara, Magbukidnon. Ang pedestrian na ilang si alias Janle, 30 anyos, residente sa Purok 9 sa Nahiskutang Barangay. Sa inisyal nga investigasyon na sayran nga ang nahiskutang sakyanan paingon sa Quezon, Bukidnon. Pag-abot sa bahada nga bahin sa kalsada, ang biktima kalit nga milabang. Misulay pa sa pagliko ang driver sa sakyanan aron dili maigo ang pedestrian. Apan nasapon gihapon ni ini ang biktima, hinungdan nga nawat-an og kontrol ang driver ug na-overshoot sa wala nga bahin sa dalan ang sakyanan. Tungod ni ini, nakaangkon og grabing samad ang pedestrian, hinungdan nga dali kining gidala sa rescue team ngadto sa Bukidnon Provincial Hospital sa Maramag, Bukidnon. Apan wala na masalbar pa ang iyang kinabuhi. Sa laing bahin ang driver sa sakyanan kinsa wala maunsa temporaryong gihuptan sa Maramag Municipal Police Station. Mga katropa, aron perminting dili hilab ang atong tiyan, mag-inom kita perme og Santon Gold Herbal Tea. Gikan na lamang diri sa 11.7 XFM Bukidnon. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Christian Bakyugon, XFM News.